RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga Jeneline. Ma, pa. Mananghidan ta ko ninyo ba nga, muadto ko sa Tacloban. Magunsa man kag Tacloban, Jeneline. Naamanggot ko yung amiga, ma. Unya, iya kong pasulun sa iyang trabahoan. Ay, ingnanas papa ni mo ay. Kung musugot ba na nga mo adto kag layo. Pa, muadto kong Tacloban pa. Pila gani mo edad? 20 na ko pa, uy. Pa, sige na, good. Sugot na lang ba? Muadto kong Tacloban. Kung anihilan di ay ka sa ato, bagitag trabaho. Ay, papasad, uy. Ba't kayo din itrabahoan, uy? Gamay ra kayong atong lugar. Adto na lang ko dito sa Tacloban paron sa banga makaadto kog laing lugar. Ay, okay. Yan lang eh. Masugot ka pa nga mato kog Tacloban? O lagi. Thank you, pa. Dili aray milabay sa panahon, uy. Walang ibaw, eh. O sila man ko katuig din sa akong gitrabahoan. Kinsa man yung nalawag? Number lagi ni. Hello? Hello, di Jeneline. Kumusta? Kinsa ni? Si Manoy ni mo Jose, oy. Uy, Manoy! Ikaw din ni? Ako yung taon eh. Kumusta naman ka din sa Tacloban? Okay ra ko, Manoy, uy. Nagbago di kag number? Kuan, nang huwam ra ko og cellphone sa kong kauban day. Kay, wako'y load. Ay, maudi ay. Ang ano na nawag man kay Noy? Nakituyo na ko? Wa day, nangumusta ra ko. Aw. Salamat, Noy. Sige day ha. Ako na ning iuli ang cellphone kay basing kaminto na ni Stagia. Manawag na niya ko nimo. Sige, Noy. Ay, salamat din taon. Naumanigay ko sa akong mga trabaho. Makarelax na gid ko. Uy. Hala. Nanawag ba nagbalik si Manoy Jose? Hello, Manoy. Dili ni si Manoy ni mo. Kinsa man day ni? Ang tagiya ni sa cellphone nga gigamit ni Manoy ni mo. Ako day si Jingjing. Aw. Janelle naman tayo mong pangano. Oh. Pwede ko makikamiga ni mo, Lynn? Ha? Gusto ko nga magigamiga ni mo. Kanakon, webs ako. Okay ra, uy. Amiga raman ka, ha? Sige, friend na ta. Manay Jose, nanawag man lagi ka? Kuan, kaning kanus ang gani ka mo pauli sa ato day.
Sunod semana man oy. Upauli na ko sa ato. Kay dugi-dugi na bi ako nga wa makapauli sa ato. Gimingaw na sa ko nilang mamagpapa. Apit ako dres kung gitrabuhan ha. Aron makakita sa ta. Sige man oy. Oh, kumusta day? Okay naman oy. Nitambok man ka. Lagi man oy oy. Pero, gwapa. Oh. Ay lagay bongang anong niapil ko sa inyong panagsulti. Kinsa di ay ka? Ako ng amigo, day, si Jingjing. Oh, ikaw din ni Jing? Ako yung daw ni. Oh, nakailan na day mo? Oo, bay. O, nagkaamiga na sa mi tungkol sa paggamit mo sa akong cellphone. Mo ba? Unsa rin kang oras sa mularga ug maalin para Negros? Masayo ko, Jing. Mubalik pa ka sa Tacloban? Dili na oy. Kay nagplano ko nga moatog Iloilo. Nasa ato pa. Di na day ko makakita ni mo ini. Parag anak gyud. Kay mo pahuway ra ako pila ka adlaw sa amo. Nya, ular gadayon ko Iloilo. Kung mo na. Ay, muslanan na akong higayon nga niya na ka. Ha? Ang tinood, Jenaline. Nakagusto ko ni mo. I love you. Jing Jing. Wala tinood, Lin. Bisan to daw, karoon ng tanagkita, no? Pero, ibati na kugugman ni mo. Ay pagdahang ba ko? Kung tinuod ang imong gugmay na ako, pamisita sa amo. Di mo ko ganahan nga mo adto sa inyo, good niya. Di pa to uyab. Mauwak to eh. Sugta na lang good ko. Aron, ning adto na ko sa inyo, uyab na ta. Ako na lang pa kani siyang sukton, no? Lin? Ha? Unsa naman? Sugta na ako. Aron kung makabisita ko sa inyo, uyab na ta. Sige na lang, uy. O na. Uyab na ta. Tinuod? O lagi. Aw, unsa man dili ka ganahan kay akong bawion. Ayaw eh. Aw, lagi. Salamat Lin ha. Ngayon mo rin kong sugot. Di na lang ka na ko ihatod sa gawas, Beha. Be? Manay gusto na ko nga atong tawganay, Be. Okay ra mo? Okay ra. Sige na, masuod ako sa terminal. Pagkaksas ako, Be. Amping ha. I love you, Be. I love you too, Be. Pilap lang gani ko kaadlaw din sa amo. Gilaay naman ko. Maayaw pag manarbaho ko. Ha? Wanto ka og Iloilo? Opa, Uy, kalayo na ba nimog lang yawan? Uy, Jeneline. ma, sige lang, good. Ikaw maminyo ako pohon. Dili naman ko maglaag-laag. Yan, kung saan ka man itong Iloilo? Di ka silang ilube. Obe, Ang pinggi ha. obe, ikaw sad, amping diha.
Kapoy, sini akong trabaho ay din uy. Busy kaayo. Dili pa rin sa Tacloban nga. Relax ko, jutay dito. Sige lang. Ako lang sige ning agwantahon. Kaya kung dili makaya, upauli ko eh. Unsa man? Ano kailain diha? Ha? Unsi lain ba, uy? Magsige kong panawag nimo. Digod ka matubag. Busy in town ko sa kong trabaho, uy. Busy sa trabaho or busy sa laing uyab? Kagahi ba niyo pasabton, uy? Walagi ko'y uyab. Busy ko sa trabaho. Murag dili naman kita magkasinabot ini. Mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Ha? Magsige man yung tag-away suway klarong butang. Ayaw na contact na ko ha. Kay makibuwag na ko nimo. Be! I-block ti ka. Aron dili na ka makakontakt na ko. Kikapoy naman ko sa kong trabaho din ni uy. Ananghid ko sa kong boss, bi nga, mupahawa na ko din eh. Unya, di lang ka manarbaho kay niuli ka naman yung dinis ato. Upaway lang sa ako pa, uy. Kapoy naman sige panarbaho, eh. Oh, ikaw, God. May problema nga, magpundok rin sa ato, God. Buhir man tabi sa pobre ta. Mo gini akong kamingawan din sa amo, eh. Kay presko kayong hangin. Jeneline! Nak! Pauli sa diri kay di ay nangita nimo. Oh, kisa mo kayo nangita na ako. Kumusta, be? Ang anong niaman ka? Nakabalita mo ko nga nauli ka. Maunang yan ko sa inyo. Ngano lagi niaman ka? Mabuwag naman ta. Huwag mo ko makigbuwag ni mo, God. Sorry dahil sa kong ipakitang taras mo, ha. Kung saan mo, God, nga, love mo kiti ka. Di na ito mag-away, ha. Ikaw manggod. Buhat-buhatan ko ni Mugsa. Sorry lang gid kayo, be. Love lang gid kay ka, nako. Maong bisag unsa na lang nagduwa sa kong utok. Huwag aron mahilo na ning utok ko. Magminyo na lang ta. Ha? O yun sa'yo, Minyo? Mananghid ko si mga ginikanan nga mga asawa ko ni mo, be. Jingjing. Tunay bang ako lang ang lagi mong iibigin kung sa'yo'y Nakalitan kaayo ko sa desisyon ni Jingjing nga mga sawa siya nako. Pero wa na ko'y mahimo, kinangatubang man siya sa akong mga ginikanan. Enero 29, 2016, gikasal mi ni Jingjing. Wa sab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Sa pagkakaroon, may tulo na mi ka mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.